Sa paghuman sa Visayas Leg sa GMA Masterclass Election 2025 Dapat Totoo Series, gihimugatan ang kampanya sa kamatuuran ug ang importansya sa pagpangilabot sa mga botante. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Duha ka mga eskwelahan sa Region 7 ang mikumpleto sa katapusang hugna sa Visayas Leg. Sayo nga miabot sa University of San Carlos ang mga estudyante gikan sa lain-laing eskwelahan sa Sugbo. Ang ilang paglagda sa Panata Wall timaan sa ilang pagsanong sa panawagan sa responsible voting sa umaabot ng eleksyon. Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, tumong sa kalihukan nga mapaabot sa mga batanon ang ilang dakong papel sa umaabot Mayo 12. We hope to inspire you to value the right of suffrage and to help us protect and free our information ecosystem of misinformation and disinformation. Gihimugatan ang importansya sa panagtambayayong sa tanan aron batukan ang fake news. Kay matud sa opisyal sa USC nga nasinati karon ang infodemic o ang paspas nga pagkatap sa tinuod o dili tinuod nga impormasyon. What is alarming is that this infodemic is just as pervasive, just as deadly as that coronavirus strain. Use it for your advocacies to help other people make wise decisions sa kung sino ang leader na iboboto nila. Ug matud sa mga speaker nga may responsibilidad ang matag usa para sa kaayuhan sa tanan. When we go to the polls on May 12, let our vote swing in the direction of a nation, of a world where we can all be proud of. You guys, you're determining your future. Remember your why. Why do you show up and why do you win the day? Matud sa mga estudyante, dakong tabang ang ilang nakatunan gikan sa mga speaker. Nakaingon ko nga there is something in me galing nga na change compared sa first time nga na voter ko. Walay pulos atong nakatunan here if dili nato siya i-share to other people, our knowledge to other people about voters education. Gihugop usab sa mga tinunan ang Luz Auditorium sa Silliman University sa Dumaguete City nga last stop sa Visayas Leg. Dinhi gihimugatan sa mga speaker, lakip na ang veteran journalists sa GMA Integrated News ang matabang sa matag usa para batukan ang fake news. Kailangan natin pumili ng mga tamang kandidato. Baka ito na ang panahon para maglagay tayo ng mga leader na totoong gagawin ang kanilang mga ipinapangako. As voters, of course, it is our responsibility to see beyond campaign promises and online narratives. This is why voter education is critical. Dako ang pasalamat sa nagduma sa Silliman University sa gihatag nga kahigayunan sa GMA Network. It is essential that Filipinos, especially the youth, are well-informed, engaged, and empowered to make responsible choices. Hagit sa mga estudyante, sugdan sa kaugalingon ang kampanya sa kamatuuran. This GMA Masterclass Election 2025 Dapat Totoo Series aims to help educate all of us on why we must take our role in elections seriously and what we can do to arrive at informed choices. Host sa programa si GMA Synergy sportscaster Martin Javier. Ug mas nakapadasig sa mga mitambong ang performance ni The Clash Season 4 Grand Champion Marian Osabel. Uban ni Godfrey Relien ug Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.